The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers, o kadtong mga bag-o pa nga misuway sa pagpaminaw ning atong Doctrinal Bible Study pinagi sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Welcome kaninyong tanan. Ang atong paghisgutan niining adlaw bahin kini sa pagbautismo, baptism in English. Now, the word baptism is taken from the original Greek word baptizo, nga nakahulugan og sa in English identification, pag-ila. Ang tanang mga magtutuo giila or nailhan diha kang Ginoong Jesucristo. Sama pananglitan ako kang pagkitaon og usa ka sheet of paper, piece of paper. Ug ako kining suksok sa usa ka libro. Inigsuksok na ko niya ng maong papel ug akong takupan o sirhan ang maong libro nga diin gisuksok kini. Makita ko pa ba ang maong papel, gamayng papel? Dili na. Kaya ang papel nga akong gisuksok sa maong libro, nailhan na, identified na sa maong libro. Mao kanay pagulangway nga ikaw nga magtutuo na karon kang Ginoong Jesucristo, giila ka na o nailhan ka na uban kang Ginoong Jesucristo. Now, kining sealing of the Holy Spirit, sa Tagalog, kini giingon og tatak, og sa Bisaya, timri. Okay? Ikaw nga magtutuo, gitimrihan na, niya itong higayon nga ikaw mituo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. O kanang maong timbre, nagkahulugan nga, gipanag-iyahan ka na sa Diyos o wa na makapanag-iya kanimo. Okay? Now, born again. Unsa may pasabot niini? Ang pagkatao pag-usap. Now, hinumdum ka na Nicodemo. Usa kadakong pangu sa relihiyon sa ilang panahon sa mga Hudiyo. O kini siya may question sa iyang kasiguruhan, sa iyang kalag. Bisan tulog, labihan ka manggialamo niya, educated o pangulo sa ilang simbahan. Dihay panahon nga mibati siya o kauhaw o kakuwang. Bisan tulog daghan siya na katunan sa kinabuhi. O may hingok siya sa pagduol kang Ginoong Jesucristo og nangutana. Magtutudlo unsaon man pagkahilangit sa tao. Ano siya gitubag ng Ginoong Jesucristo? Gawas ko ng tao, magpagkatao, pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Mao kana ang buong tipasabot nga magpagkatao, pag-usab, o kining proseso niya paagi, maong pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manluluwas. Ug siya nagatubang
sa maong tumong sa pagtuo nga mao'y makaluwas.